sa kaawit. When you love someone. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintik paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lorna. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, When You Love Someone. Believe a lie. There'll be time. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagtasingan nga Lorna. Lorna, sige na. Sugtan ako ba? Kapila man ti kasultihi, Bruce, nga dili palagi ko andam nga mag-uyab-uyab ron. Dili pa ko makasalig og lalaki. Lahi man tong tawhana ang nagpasakit nimo sa una. Ug ako lahi masab ko. Sige na, please. Tuhoy ko. Bruce, Unya, pituusag ka, nak. pa, nahibaw man sa gyud ko nga buotan si Bruce. Og mausad na imong pagtuo ni Renz. Huna-huna uno mo katuig nga manag-uyab ni Renz. Gani, kasluno na mo. Pero nakahimo pa gani gihapon siya ug pasakit nimo. Unsa na lang ka na si Bruce nga dili pa nimo dugay nakaila. Pa, Nak, naara gyud nimo kung unsa imong desisyon, Naibaw ko nga, naibaw na kag unsay sakto, unsay dili. Tinuod ka? Gisugot ako nimo? o lagi. Og mosalig ko nimo ha, Bruce. Please lang. Ayaw gubang ang pagsalig nimo, Oo. Bruce. Di na may tabo. Aron mo tuo ka. Kung mosugot ka, pakaslan dayon ti ka. Bruce. Daghan ang ni-comment og nang react sa among picture ni Bruce pagkasala. Time pa. Unsa man nga comment? Bagay kaayong mo. Unta malipay ka human sa tanan. Kinsa man ni? Wa man ko makailaan ni. Ako ni stalk me. Ari ko sa mga photos. Naa sila yung picture ni Bruce nga sweet kaayo sila. Kinsa man ni bayhana? Amiga ra to na ko, love. So lagid ka, Amy. Sure ka? Oh, good. Ano day? Nagduda ka? Wa man. Aw, lagi ba? Ayaw papatakag duda, ha, Lorna? Kadigig ko gusto nga pasangin lang sa usa ka butang nga wala ko buhata. Bruce. Ganong lain man gid ang akong gibati. Naaman din nag-chat. Kinsa man kaha ni. Sa message request naman ni. Time pa. Murag. Nakaila. Maumaning bayhana ang ni-comment sa picture na mo ni Bruce. Unsa ni ang chat? Magkita ta. May importante kong isulti nimo. Ganong murag ikulbaan man ko. Importante kayo nga mahibaw ka niya akong tuyo. Unsa man na? Diba, amigo man mo ni Bruce? Amigo? Fling-fling me.
Pero siguro, gipulaan na siya nako maong iya kong gilikayan. Unya, unsa may labot na ko, ana? Mabdos ko. Tulo ka buwan na. Unsa? Oh. O si Bruce mo'y amahan. O kinahanglan nga manubag siya ani. Kay wa ko'y kwarta nga ikabuhi aning bataa. Gusto ka nga magbalik mo ni Bruce? Dili. Gusto na ako nga muhatag siya sustinto sa bata. Maura na. Kung maura na gusto ni mo, dili na kinahanglang mahibaw pa si Bruce, ani. Ako mo imuhatag ni mo para sustinto sa bata. Uy, naun sa gutaw ka, Lorna. Magpakamartier ka? Mahal na ako si Bruce pa. O kung maumang gani ni paagi para dili siya mailog sa laing gikan ako, buhaton ni nako. Lorna. Love, kailangan ako nga magkabibit ah. Gusto ka, suwaya na to? Sige. Kay gusto na kay ko nga mahimong aman. Dali, dali, bi. Unsa na? Negative kihapon. Kapila namin na nato at tempo eh. Sige lang. Dili ta magpakawa sa paglaom. Hatagan na lagi unya ta. Naginuktok na pud si Bruce. Ay, unsa man kay problema namo? Nganon dili man mi hatagan og anak. Hello, Cynthia? Hello. Mama ni Cynthia. Naan mi sa ospital. Nanganak na siya. Nangutana siya kung makaanhiba ko ka. Kumusta man ka? Okay ra. Lorna, salamat ha. Wagid ko nimo pasagdi. Pero, basig magtuo ka nga dili ra ko tubang obligasyon ni Bruce. Hangtod sa hangtod, kinahanglan nga suportahan niyang among anak. Cynthia, unsa ka kung adapon na mo ang imong anak? Unsa? Unya, dili ka mahibong si Bruce, ana? Suwayan ako sa hangyo. Kung okay ba siya nga mga dapmi? Di ko masugot. Oh. Gusto na ko nga ka nang gikan gid sa kong dugo. Pero love, Di ta mundang. Mumabdo sa lagi ka. love, good news! Mabdos ko! Mabdo sa ka? Yes! Love, gusto na ko nga mundang na kasi trabaho ha. Di ko gusto nga ma-stress ka. Ampingan na to ang bata. Unya, love, kaya ra nimo? Ikaw ra mo imong suporta sa tanan? Ako'y bahala. Okay? Nagsige nagpanawag si Cynthia. Unsaon man ako pagsulti niya nga. Dili na ako makahatag. Kaya wala ko'y trabaho. Ay, bahala na. Dili na ako si tubagon. Nakatupad di ay ko. Asa man si Bruce? Love? Oh. Cynthia? Hi, Lorna. Ano nakahimo ka na ko ini, Lorna? Bruce,
Nganong wa ka magsulti na ako nga na ako'y anak? Kay nahadlo ko. Nahadlo ko nga matunga ang imong atensyon namo sa imong anak. Ingon anak di ka ka-selfish? Ibaw ka! Nga gusto na kay kong anak! Ini aman bitaw. Mabdos na bitaw ko. Pero naasag ko'y anak ni Cynthia. Bruce, masaylo ako. Dili ti ka mapasaylo, Lorna. Dili na ko gusto makiguban pa sa tao nga selfish sama ni mo! Bruce! When you love someone that you care. Yes, nahibaw ko nga dako kayong sayo pang akong gibuhat. Pero nabuhat lang to nako tungod sa sobrang kahadlok kamawa si Bruce nako. Ingon ani gyud di ay og mahigugma ta. Makabuhat ta og mga butang og murisgot ta bisag nahibaw tang sayop na. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Lorna nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagkulan When You Love Someone. When you love someone